Roma o Vatican. Adunay duha ka Babilonia. Ang unang Babilonia nahanaw na. Ang ikaduhang Babilonia mao ang Roma sa iyang pagkapagano. Atong hisgutan ang pagano nga Roma. Sa pagsulat ni San Juan sa libro sa Pinadayag, anana sa iyang huna-huna ang Roma sa iyang pagkapagano nga mo'y nagluto sa simbahan. Pinadayag Kapitulo 17, versikulo 1 hangtod 7. Unya usa sa pito ka anghel nga nagdalag pito ka panaksan miduol kanako og miingon, dali ngari og pakit-on ko ikaw unsaon pagsilot ang daotang babay nga mao ang dakong syudad nga nahimutang duol sa mga suba. Nakikilawas ang mga hari sa kalibutan nining daotang babay og nangahubog ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pag-inom sa bino sa iyang pagkabigaon. Unya gigamahan ako sa espiritu o gidala ako sa anghel ngadto sa kamingawan. Didto nakita ko ang usa ka babay nga nagkabayo sa pulang mananap nga naputo sa ngilad nga mga ngalan nga nasulat niini. Ang maong mananap may pito ka ulo og napulo ka sungay. Nagsapot ang babay og dagtong pula og iskalarta nga gidayan-dayan og mga bulawan, hamiling mga bato og mga perlas. Nagkupot siya og kupa nga bulawan nga puno sa laway og hugaw mga butang nga bunga sa iyang pagkabigaon. Naisulat sa iyang agtang ang usa ka ngalan nga may tinagong kahulugan, ang gamhanang Babilonia, inahan sa tanang bigaon og kangil-aran sa kalibutan. Og nakita ko nga nahubog ang babay sa dugo sa katawhan sa Dios og sa dugo ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsunod kang Kristo. Sa pagkakita ko kaniya, nahibulong ako pag-ayo og nangutana ang anghel kanako, nganong nahibulong ka man? Tug-anan ko ikaw sa tinagong kahulugan sa babay og sa iyang gikabay-an nga mananap nga may pito ka ulo og napulo ka sungay. Kining babay nga gisgutan dinhi mao ang pagano nga Roma og wala pa kini makonverter. Ato kining masayran nga kining babay mao ang pagano nga Roma og dili simbahan kung atong basahon ang Pinadayag Kapitulo 17 versikulo 18. Ang nakita mong babay mao ang dakong syudad nga nagmando sa mga hari sa kalibutan. Dinhi maningkamot ang tigdaot sa simbahan, din ilang ipakita nga ang Papa, ang hari sa Batikano sa Roma, sa tibok kalibutan, aron ipakita nga ang Papa mo'y nagluto sa mga Kristiyanos. Dinhi, daghan kitag makoreksyon sa kasaysayan nga gipangtuis sa mga magdadaot niini. Atong hisgutan ang Vatican. Ang Papa adunay luna sa Roma, nga gitawag karon og Vatikano. Apanula magkontrolar ang Papa sa tibok Roma o sa kalibutan, sumala pa sa gipasumangil. O kining luna sa Vatikano, gikuha sa gobyerno sa 1870. Pero ang Papa nagpadayon sa pagpakita nga ang simbahan lahi sa panggobyerno. Og mao nga si Pebrero 11, 1929, adunay panagsabot sa panggobyerno sa Roma o sa Vatikano nga ang Papa adunay katungod sa pagdumala sumala sa iyang misyon, ang pagluwas sa katawhan. Ang pagano nga Roma gimanduan kini sa mga emperador nga may naglutos sa Iglesia Kristiyana Katolika. Niadtong panahona sa pagsulat ni San Juan, nagtumong siya sa Roma nga pagano ug ang Iglesia Katolika kaniadto mao ang gilutos. Ania ang record sa kasaysayan. Ang nagunang katarungan nganong giluto sa kagamhanang Romanhon ang simbahan, may katarungang politikanhon, sanglit ang maong gobyerno, dili makatugot nga magalungtad ang Iglesia Katolika. Niadtong tuig 64 ngadto sa 68 AD, si Nero mao ang unang emperador nga nagluto sa mga Kristiyanos. Ang atong reference, World History by O'Brien, page 38. Di ba klaro kaayo nga ang gilutos niadtong panahona mao ang simbahan ug ang naglutos mao ang emperador nga pagano sugo ni Nero? Ang ilang gipamatay mao ang mga Katolikong Kristiyano.
Gani ang unang Santo Papa mao si San Pedro, siya biktima sa pagpanglutos. Busa adun duha ka klase nga Babilonia. Ang unang Babilonia nahanaw na, ug ang ikaduhang Babilonia mao ang Roma sa iyang pagkapagano. Tungod sa una mga Kristiyanos nga nagsangyaw uban sa pagpangulo ni San Pedro, ang Roma na kumberter og nahimo kining instrumento sa pagsangyaw sa may balita sa kaluwasan. Gani si San Pablo nagpasalamat sa simbahan sa Roma kay pinaagi sa Roma nasangyaw ang may balita sa kaluwasan ngadto sa tibuok kalibutan. Ang Vatican adunay 108.7 ka hektarya o sa record sa 1968 aduna lamay 752 ka lumulupyo didto. Ang Vatikano gipanguluhan sa Papa sa tibuok nga legal, executive o judicial powers. Independente ang maong estado. Ang tuyo nini mao nga dili kini mahiapil sa kasamok kung dunay panagbingkil ang Roma sa ubang kanasuran. Apan ang Vatikano sa iyang function alang sa kalihukan sa espirituhanon ug busa usa ka pagbutang-butang ug paghimakak ang pag-ingon nga ang Papa usa ka hari tungod kay sa walay kalabutan sa gahom sibil sa tibuok Roma o sa ubang mga nasod. Ang jurisdiction sa Papa maura ang gamay nga luna sa Vatican nga gilangkuban lang sa lumulupyo nga wala makaabot og 8 ka gatos ka mga tao.